Good morning. Yes, good morning. Ari na sa atong kamatis. So, atong kuhaon ni Sharon. Ay, guys. So, nahinog na siya. Agoy. So, nahinog. Ang kamatis. Okay, kuhaon na tika ha. Okay, so ato siya. Hugasan. Diba niingon mo ko nga, mukbangon. Atong kanon sa punuan ko is. So, kuhaon ka mo, magkuha ko duha ninyo. So, gihugasan na nato. Gihugasan na. So, atong testingan. Kani kada ko. Kumot kay siya ko is. Makitaan kog tawaan eh. Ano na lang. So magkuha ko og usa. Kaunti ka ha. Ayaw tang luod. Okay. Na ako'y ginamos. Kumot kay siya. Tambo kay siya kuis. So diha ra ka. Uy, akong sili na munga. Gagmay kay tanay. So ako kang naalagi kay ud. Naalagi kay kuan. So akong gibinlan. Hala. Gibinlan na to. Mahinog niya ko, no. So kaunti ka ha para sa ginamos. Ayaw pang luod. So, mauna lang na sila. 3. Napa ko'y mamuna. Okay, so namunga na sa siya first. So naatay gikuan diri ambot matabang pa baka ni siya. Nahinog na pud. Lo. Nahinog. Hala. Bigla siya. Nabusog sa kamatis. Tamis baya siya. Lami kay siya kan ug gini masagol sa kuan ron. Way masagol sa ginamos. Tamis na bagong kuha. So atong kanon, dami siya kanon hagtog istanan. Mga unta. Lakadihan na hurot og ilaw. Duha lang kabuok. Tulo lang kabuok is. Okay, that's it. Thank you for watching. Duha na lang. Bye bye.
Thank you. Hangtod sa sunod na to nga mga videos. Bye.